Hello guys, good morning. Ning time guys, nawahin na jud ko pagpanabo. Wa man ta ko plano manabo guys, pero wa man ko laing lingaw. Nanabo jud ko ani. Pero awahin na lagi guys. Kay nakadunggo na ang mga mananagat. Wa ko kakita ani guys og pila ka kilo ang ilang isda. Natagbuan naman ako akong bana ani guys nga miuli na. Gada sa iyahang kahon. Ug dinhi guys ako nakita nga daghan pud ay manabuay. Kasagaran ra ba guys og daghan manabo dyan mo'y isda. Mo na mawiod pud ko guys og gamay ang isda kay matumam jud ang labasiro. Usahay ganang labasiro namo guys dili na makapalit kay usahay pod matuman pod as mga managbuay guys. Alex da, kuha ni Alex. Salamat koy, da maka kaon na mi koy. Kaon mi kuan crab. Ipaon na. Kanon. Aw, Kanon ba? Kanos ba? ipaon sa ba. Nay tuwas pila ka buka to magkuha man. Mama, bot kung ina di pati mo daton. Bitbitan manganang kuan. Daton naglaot. Bugat. Sana. Gabi, wad ko manakta ka dito. Wa kay kusog-sog lay yung timog. Ato karon yung kusog mo gud mo yung buke. Kuha lagi ko ni. Asa man ito. Nisuway kog lagaw da sang adlaw di ako agi patupas si mga nagbugaon mo di magkumko ang kamot pagkabuntag ay. Dagang ahong kuharang islawan murag kung kilo ato kani kani kuputan ning ana ba di man mabuhi akso na kawan ba sali na nasigaa para gispat kina uy kuputan man tong gisangga no globo dakop nagbaba mao ra jud yung kuha dan nilagak ko pagkabuntag kay duha may palangri usara makabuk-subad-subad ang kuha dai kijampaw gamay Paso mo po na pagkakuha na. Kuha ni magkuha na po ning isda po maagad. magagad mo na ma kay nang kuan di ba subang ko na awag subang di ba kaon ga kanang bulinaw ana asok na po dagko na po Ano gamay na ang lagay po. Ah, gamay sa kadan kuha ni furniture. adon na kay sigurado na makuha man Asa man? Kuha. Papa, pakita man sir ganyan. Pakita wala po doon. Dahan na daw na yan. Laga ng dagat. Oh. Mama din puno tinood na ay na tuot. Kina may video do, kita may video do. So, may video do. Wala guduran. Video siguro na. Sama na ka. Hindi ba na ilang kaume? Nakuha man yung kapantalan. Round man.
Bilang ba man? Ha? Bilang. Wow, ka wa mo na. So, ha? So, listahan. Kabalias. May kaalan. Kisa mo tong pagi? Ako ang ka-Alex. O, may ka-Alvin, di ba? Ka-Alvin, kung gamay mong gipunit. Wala ko. Para, ang kidampa para Domingo, dyan, manabo na po ko para Merkulis. Piniil mo yung panahon. Narinig, apas mong kung makaabot ani. Ang bulinaw. Bilik. Sa Riverside man te. Ginagmay. Mura gagmay ra bulinaw gabi no, gagmay. Manang. Gagmay ra. Pili unon. Ilawonon. Tuhod. Ayosa. Doon na pa yung usa ka dong guys nga wa pangudunggo ang akong anak na si Aladdin. Mao na ni siya guys. Siya na lang ang wa mo tumod mo nang mamasinta guys ug makita ta sa iyang isda. Nawalan. Lagi. Tira. Ano man? Dan. Ako pala ng tanong. Tayo naman ito. Sabot mo kayo. Diyan mo silupin. Sabot. Ano may kawan mo. Ha? Akin na lang mo ba? Mo dai? Ya, tayo mo pilipan, ha? Damay silupin. Diyan mo isilupin. Buli mo na ba naman ang pirito? Kaman. Anong ulit ay may bitbitan? Oh, bilan. Tanaw lang. Ilan nila? What to get lang? Oh, ada na. Ikaw rin kung ilan, ha? Sila man eh. Alan rin ko. Kaya ano, inaalan na. Nami. Le. Hoy. Sige. Sige. Sila nila. Sila. Pila rin city.
Init po po. Kuwang pa niya. Pila niya, city?